Mga idol, hapit ng birthday ni May Ramon. Mag 69 na ning edad niya pohon. Kaluoy sa Ginoo, abtik pa intawon. Mga idol, si Bay Ramon birthday 23 karong Nobyembre. Nya ako siyang palitan og tapukan diya sa may dakit ra. Dakit ah. Ana lang sa may dakit, mga idol, kay naa may mga tiki-tiki boys po diya, mga tropa na to. Ano problema? Nya dili ko katambong ana. I-advance lang nako. Happy birthday daan ron. Naa may lundikap nga birahan ni Bay Ramon, mga idol, Hello, lundikap. mga idol. Lundikap payas nga manok. O mga idol, pasilo ako. Ako noon, doon ko'y master. Kalahubo ko palinom ko. Oo. Diyos ko Kristo. Ako, nagdako ko salamat. Uban ni Abe Chris Police. Siya may may taon ako niyo. Ah, dagsok may ginabuhi nga Oh. no. Diyos Na, mahal. ingna sila nga nang ug naa mo'y ikahatag nga Kung tiki-tiki. mayroon mo kailangan sa kumuhay, kung i-gcash nyo sa inyong kabuhay, Oh, tiki-tiki lang. Ko kinamay na, bisag tiki-tiki lang. Oo. Bisan og tiki-tiki lang, malipay na ni si Bay Ramon. Pasensya na kay dili masabtan ang istorya niya in town. Kay kaliwat man insik, mga idol. Unya, bilib jud ko ani ni Bay Ramon. Kay bisan ginagmay lang, ikalipay na niya, mga idol. May problema na bay. Kay naa tay mga followers dire. Katong ni Agi nga katong sponsor na to. Naa man dire. Oh. Salamat ato. Ito, Idol, salamat kay atong gihatag day gisawan-sawan namong Bay Ramon. Salamat kayo. Sabi mo Diyos Kristo, okay lang. Pero okay lang. Okay lang. Ay, problema bay. Kining sa dakit, dakit lang ta. Dakit lang. Oh. Ya. Kanang dakit, dili ang dakit nga ilala, apan ato ng tanan. Ya, ang nagpuyo diya, bay. Ang nagpuyo, ato na sa panungdan og pasalamatan. Imbitado nang nagpuyo diha. Og dili, ato na sa pasabton. Dili di kami imbitira sa nagpuyo sa dakit. Ayaw! Ato na pananghiran nga sila ome nga magsubok-samog mo kadiyot. Ah, okay. Mani ang lipay me. Dili kayo ni kita magbuot ah. No, Kasi no, ano no. sa'yo? Sige, bay. Unya karon dili na mi magdugay, mga idol. Basta ang hangyo ni Bay Ramon, tiki-tiki ra kuno sa birthday niya pohon. Katong mga followers namong naibinirtihan ni Bay Ramon, ang GCash number naara sa comment section. Salamat daan, mga idol. Ang Ginoo lay magbaos ninyo pohon pohon.